gusto maghatag kinabuhi way katapusan. Hallelujah! Nakita nako sa usa ka pananahawon mga explorer sa diyang ang usa ka Kristohanon nga nagday, nga nag-isa sa iyang kamot. Hallelujah! O nagsulti sa laing mga dila. Hallelujah! Di makita sa Diyos ang Espirituhanong butang nga adunay usa ka kupa o gabunay usa ka kamot nga nagbubo sa buhing tubig ngadto kaniya. Buhing tubig sa balaang Espiritu sa atong buhi na Diyos. Hallelujah, hallelujah. Nagaingon ang Ginoo, wala ang tawag ako na mag-inusahan. Gitawag mo nako para ipasabnay, hallelujah, sa akong mga kamot. Kinsa ang andam, hallelujah, nga muisa sa iyang sungkod, diha atubangan sa atong buhi na Diyos. Ang pag-isa, mga igsoon, nagsimbolo ka na, hallelujah, o pag-surrender, hallelujah, sa tanan ngadto sa atong Ginoo. Hallelujah. Submission is the true worship of God. Ang atong pagsubmitar sa atong mga kinabuhi, mao'y tinuod ng mga pagdaig diha atubangan sa atong buhi na Diyos. Hallelujah, praise God. Kanang sungkod, mauna ang sungkod nga gigamit ngadto sa Red Sea. Kanang sungkod mo na gigamit ni Moses sa pagpaagas sa tubig ngadto sa bato. Hallelujah! Kanang sungkod, hallelujah, mo na gigamit ni Moses, hallelujah, sa paghiwa ngadto sa katawhan sa diyang nangalagad sila o batong